Miingon pagyud si Jesus kanila, Kamo nga nagapaminaw, kinahanglan sabton gayud ninyo kining inyong nadungog. Pagpamauli sa mga tao, ang 12 ka apostoles ug ang uban pa nga nag-uban kang Jesus nangutana kaniya kung unsa ang kahulugan ni adtong sambingay. Ang mga tinago mahitungod sa paghari sa Dios gisulti kaninyo sa klaro. Apan sa uban nga mga tawo, ang tanan nga butang mahitungod sa paghari sa Dios gisulti pinaagi sa mga sambingay, aron matuman ang ginaingon sa kasulatan nga, magpadayon ang ilang pagtan-aw, apan dili sila makakita. Ug magpadayon usab ang ilang pagpaminaw, apan dili usab sila makasabot. Kay kun makasabot sila, maghinulsul sila ug pasayloon sila sa Dios. Wala ba day kamo makasabot ni adto nga sambingay? Kun mao kana, unsaon ninyo pagkasabot sa uban pa nakong mga sambingay? Ang kahulugan sa akong sambingay mao kini. Ang gisabwag sa mag-uuma mao ang pulong sa Dios.